Mayong adlaw katawhan sa Dios, Archdiocese sa Ozami sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuad Didi. Kini nausab si Father Jesse Langga maghatod kaninyo sa pamalandong kanong adlaw. Adlaw karon nga Sabado sa unang semana sulod sa Kwaresma, Pebrero 27, 2021. Ang ebanghelyo nga atong pamalandungan mga igsuon atong kutloon gikan sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugmaa ang imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway. Apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang imong mga kaaway ug pagampo kamo alang sa mga tawo nga nagpasipala kaninyo, aron mahimo kamong mga anak sa inyong amahan nga ato sa langit. Kay siya sa walay pagpili, nagpadan-ag sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Nganong magpaabot man kamo nga mobalos kaninyo ang Dios kun kamo nahigugma lamang sa mga tawo nga nahigugma kaninyo. Bisan gani ang mga kobrador sa buhis nagbuhat man ni ana. Kun kamo makighimamat lamang sa inyong mga higala, unsa may nahimo ninyo nga labaw pa sa kasagaran. Bisan gani ang mga tawo nga wala magtuo sa Dios nagbuhat man ni ana. Kinahanglan magmahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga ato sa langit." Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Dunay panultihon ang mga karaang mga katigulangan kaniadto nga nagkanayon. Maligid man gani ng kabaw nga upat ang tiil. Kita pakahang mga tao nga maupat ra og mangamang masipyat pod. Mga igsuon, si Jesus diha sa ebanghelyo adunay dakong hagit alang kanatong tanan. Kinahanglan nga kita matud pa niya magmahingpit, ingon nga hingpit ang atong amahan nga ato sa langit. Be perfect just as your heavenly Father is perfect. Pero unsaon man nato no nga makaabot ni anang maong kahingpitan, yan ang perfection nga gipangayo sa Dios nga dinato. Sa with all the many imperfections nga naa ang tao, unsaon nato? Diha sa ebanghelyo karong adlaw mga igsuon, si Jesus mismo ang atong Ginoong Hesukristo mihatag kanato sa pamaagi, usa ka pamaagi. Unsaon nga sa atong kinabuhi makakamputa bisan sa gamay nga paagi, no? Sa gamay nga kuan maatay na nato, no? Pinaagis kini kahingpitan. Unsaon man, no? Nasa ebanghelyo. Sa istorya, no, mahitungod sa duha ka mag-amigo, no? Best friends niya. Sila kay mga best friends sila, pareha sila hilig. So hangtod nga nahuman sila sa ilahang pagtuon, nahimo sila nga business partners pod, no? Yan nga minyo pod sila. Unang naminyo siya dahil ang iyang amigo mo po iyang best man sa ilahang kasal niya. Kining maong amigo nga imo iyahang gisaligan kayo, amigo kay suod kay niya, so kaadlaw ni ana nakapasubo niya tungod kay ang ihang kwarta nga gigamit nila kay susyom sila sa negosyo gidala sa maong amigo, ug ang nakapait pa gyud tungod kay kining maong amigo pod gawas nga gidala ang iyang kwarta ngadto sa layong dapit niya, wa na makita. Apil ang iyang asawa, no? Gitaban, no? Nining maong amigo. Hinungdan nga kining maong tao, grabe ang iyang kasuko ngadto sa iyang amigo. Tungod kay tiaw man no nga gisaligan siya, suod kaayo, best man pagid sa kasal, kasusyo sa negosyo niya. Gitaban ang iyang asawa ug apil ang iyang kwarta. So usa ka suod kayo nga higala nila lain, dili tingali pareha ka best friend nimong tawo, bitambag sa tawo, ingon siya nga lisod tingali nimo ang mopasaylo bay, pero kinahanglan nga buhaton nimo. Sama nga lisod pod nimo ang pagpasaylo, lisod pod nimo ang pagkikalimot sa iyang gibuhat, pero wala gyud kay laing mabuhat aron nga mahinlo ang imuhang kinabuhi gawas sa pagpasaylo o sa pagkikalimot. Kay kung dili ka mo pasaylo bay,
basin unyag dili ra ang imong kwarta o imong asawa ang mawala, basin apil unya ang imong kinabuhi og kalag. Atong nabasa diha sa ebanghelyo mga igsuon, kining revolutionary teaching sa Ginoo ngadto sa mga tinun-an karong adlaw sa ebanghelyo. Higugmaa ang inyong mga kaaway, iampo ang katong mga nagpasipala kaninyo. Ako ning gisulti ninyo tungod kay mao man ni ang para nako usa sa mga pamaagi aron nga makabut nato kanang perfection, kanang kahingpitan nga gitumong sa Ginoo nga atong maabot dinhi sa kalibutan samtang naningkamot ta nga mosunod niya. Alang sa mga Hudiyo o sa uban nga mga tinuohan, lakip na sa panahon ni Jesus, alang sa mga Hudiyo, sa mga magtutudlo sa balaod, sa mga Pariseyo, sa mga Saduseyo, ang balaod mauni, an eye for an eye and a tooth for a tooth. Pasapot kung sa gibuhat sa tao nga nanimo, mao po imong ibalos. Gani sa uban nga mga indigenous peoples dinhi sa atong nasod, doon na sila'y gitawag og unwritten law, blood for blood, dugo sa dugo. Dugo sa dugo, no? Kung unsay gikuha, mo po'y kuhaon, no? Kung paduguan pod ang pikas nga clan. Kung usa ka membro sa ilang tribo na pasakitan sa usa ka membro sa laing tribo, kinahanglan nga mubalos gud. Kinahanglan the same act should be done on the tribe or on the person nga naghimo nining maong buhat, nining sayop nga to sa ilaha. Tinuod po, no, natural instinct nato nga mga tao. Kung masakitan ta, ang atong instinct yun, mao nga mubalos po ta, no, sa pagpasakit. Mauni nga lisod kaayo natong mga Kristiyano ang pagsunod nining maong commandment sa Ginoo karong adlaw sa ebanghelyo. Gawas nga lisod po din sa mga Hudiyo, lisod po din nato. Isayunan ka, love your enemies. Higugmaa ang imong mga kaaway. Usaon man nimo paghigugma, no, sa tawo nga napasakitan ka. Pero mao ni ang gi-insist karon ni Jesus diha sa ebanghelyo. Kini mao ang usa sa pinakalisod nga test sa atong pagsunod sa Ginoo. Matud pa niya sa ebanghelyo, balikon nako, higugmaa ang imong kaaway ug pag-ampo kamo sa mga tawo nga nagbuhat og dautan diha kaninyo. And many times kung atong tan-awon, kadaghan nga si Jesus mihatag kanatog ehemplo sa paghigugma bisan ni atong mga kaaway. Siya mismo diha sa mga basahon sa ebanghelyo nagbuhat nining maong butang. Samtang nagbitay siya sa cross, no, gilibutan siya sa mga tao nga nagpasipala niya, nagbugal-bugal niya, nagluwa sa iyang naong, nagkorona niya sa punukon nga korona, nagdughang sa iyang kilid, nagpapasan kaniya sa cross, samtang nagpasan siya sa cross, nagpalakaw niya gikan sa dapit diin siya gilutos, no, sa dito sa tungkaran ni Pilato, no, hangtod dito sa Golgota, no, nagbunal-bunal sa iyang likod sa bunal nga mahait, no, nagsamad-samad niya, naghubo sa iyang biste. Pero sa iyang gisulti dihang nagbitay siya sa cross, atubangan nining mga tawo nga nagpasakit niya, ingon siya, amahan, pasaylua sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Balikon ako, when we are hurt, our natural instinct is to take revenge at the point nga katong ato ang pasakitan, makabati po sa sakit nga atong nabatyagan. Pero balikon ako, si Jesus karon sa ebanghelyo, naghangyo nato nga dili ta magpadaog nining maong instinct, kun dili atong sundon ang talagsaong mensahe sa ebanghelyo karong adlaw. Nganong importante kaayo nga mahigugma ta sa atong mga kaaway? Una, mao kuno ni ang rason. Tungod kay ang paghigugma og pagpasaylo maoy makapahunong sa cycle sa panagdinumtanay o panag-away. Ang pagdumot, remember, when you hate, mamunga po na og hate. Ang pagdumot, mamungag pagdumot. Ang panag-away o panagbugno, mamunga po ng panag-away o panagbugno. Ikaduha, nga hirason, nganong importante kaayo nga mukat-on ta nga mahigugma sa atong mga kaaway. Tungod kay ang paghigugma o pagpasaylo, maoy makaayo sa atong samaran nga mga kasing-kasing. Mao ni ang buot akong pasabot sa istorya ganiha sa mahitungod sa duha ka best friends, no, nga gitikasan yang usa niya ka best friend. Mao ni, no, tungod kay basin ba diha sa atong pagdumot o kalagot
sa atong kayugot sa tawo nga nakapasakit nato, mao rin ni ang muut-ut sa atong kinabuhi. Nasamaran nata tungod sa iyang gibuhat, nya tungod kay wala pud ta mo pasaylo, ang samad dili gid maulian. Mura baog atong gisimaran pag-usab ang samaran na daang kasing-kasing. Mo importante day kayo nga mo pasaylo ug mahigugmata sa atong mga kaaway, mga igsuon. Usahay maghunahuna man ta nga ang pagpanimalos maoy mga hatag natong kalipay. Munang mubalos gyud ta pero dili na mao ang tinuod. Ang tinuod nga mao ang tawo nga kanunay manimalos, mahimong tawo nga madinumtanon ug dili gyud sa magmalipayon hangtod sa iyang kinabuhi. Tan-awa nato, tan-awon tingalin no tatay mabantayan nga mga tawo sa tuwa nga hangtod karon nga dumot. Sila ra ang gahimong dauta, gahimong miserable sa ilang kinabuhi. Ang ilang kontra, perting ngisi dito sa ang napit niya sila, gamugot ug ayo ang ilang kinabuhi na napuno na hinuon sa daghan nga mga kadaot tungod ra pud sa pagdumot. So mao ni nga importante kaayo. Someone said no, usa ka writer nga miingon no, we are to love our enemies not because mo ni ang ikatulong nga rason mga ison. Not because our enemies are afraid to be loved. No? Dili tungod kay angayan sila gigugmaon. Pero tungod kay kita, dili ta mga tao nga gihimo sa Dios nga madinumtanon. Usmo nako, we are to love our enemies, kinahanglan higugmaon nato atong mga kaaway. Dili tungod kay angayan sila nga higugmaon. Pero tungod kay kita, dihang gihimo ta sa Dios, wala man ta niya himua nga mga taong madinumtanon. Tinuod, mao ni ang angay natong buhaton. Wala ta gibuhat sa Dios nga madinumtanon nga mga tao. Gibuhatan niya tungod sa gugma o gipanggatan niya pinaagi sa kanunay niyang pagpakita sa iyang gugma. Sa ato pa, kay mao man ang ipakita sa Dios nato, we are supposed to reflect this kind of love nga naa ang Ginoo nga naalang nato ngadto sa uban. Kay gihimo gud ta sa iyang imahe o kasamahan, sa iyang dagway o kasamahan. O ang dagway o kasamahan sa Dios mao man ang paghigugma. Diha nga nakita nato ni dihang gibuhat ni Jesus ang paghalad niya sa iyang kaugalingon nga atong sa ulugon pipila ka mga adlaw ikan karon diha sa krus no, sa Kalbaryo. Sama nga ang atong langit ng amahan mga igsuon mahigugma sa mga makasasala ug buot mo luwas nila, kita usab gitawag nga mahigugma ug mopasaylo sa mga nakasala nato. So katapusan tuguti ko pagpahinumdom ninyo sa hitabo diin ang kanhi Santo Papa nga karon santos na si Pope John Paul II. Mihatag na tog example kaning niining gibuhat ni Jesus pod no nga pagpasaylo sa mga kaaway. Dihang gibisita niya sa prisuhan ang Turkish terrorist nga si Mehmet Ali Agca no nga mi-assassinate niya pero wala makapatay niya no. Mi-assassinate niya, attempted no. Gibisita ni Pope ngadto sa ni Saint Pope John Paul II no. Dito sa prisuhan o dito ang Santo Papa personal gid kaayo nga mipasaylo ni Ali Agca. Kalagsaon kaayo nga kinaiyang igsoon. O dili ra man ni kinaiya nga iyara ni Santo Papa o iyara sa Ginoo. Kinaiya ni nga naa sulod nato mga igsoon. Ang kinaiya o batasan nga makapasaylo sa mga nakasala kanato. Yes, it is not easy to give love to someone who betrayed your trust. But that's what Jesus is telling us today in the gospel. To love unconditionally, to forgive more, and love more. Regardless of the hurts and the betrayal nga atong nabati, we still need to love and pray for those who hurt us. Hinaot mga igsuon nga mukat-on ta niini nining panahon sa Kwaresma. Pagpasaylo o paghigugma sa atong mga kaaway. Sa dili pa nako tapuson ang pamalandong mga igsuon, tuguti una ko sa pag-greet no sa tanan nga naminaw karon sa ilahang mga radyo diha sa ilahang panimalay no. Good morning niyo tanan diha o sa tanan pod nga nagatanaw sa telebisyon diha sa atong pamalandong matag adlaw. Good morning and God bless you kanunay no mga igsuon. Akong greetings sa tanan nga naga-follow sa ato ang Facebook page o naga-subscribe sa ato ang YouTube channel. Good morning and God bless you. Salamat kaayo ninyo sa inyong pagsuporta labi na nila diha ni Brother Wendell Talibong, nila ni Ma'am Evelyn Gracia, Ma'am Marife Julien Ladion, Ma'am Hilin Acompañado diha sa Usamis Cathedral School of the Immaculate Conception.
ngadto nila ni Angelo Johnson no diha sa Pulot no. Ngadto pod nila ni Mamilisel Burling o Bungabong o Kuya Julius Bungabong diha sa Mandalaga. Og silang anak si Isa. Good morning niyo diha. Salamat sa inyong kanunay nga pag-share no sa pamalandong namong duha ni Archbishop no. Sa matag adlaw no sa tibok semana. Sa pamilya Abing, Duhay Lungsod, Pao, Alumbro, thank you so much, Estrellada, no? Thank you so much sa inyong kanunay nga pagsuporta nining programa, pinagi sa inyong pag-share, no? Ayo intan mong hunong, no? Sa pagpaambit nining pamalandong, pinagi sa inyong pag-share sa diha sa atong Facebook page o sa atong YouTube channel. Akong greetings po sa mga nagkalain-laing dapit karon nga naminaw, taman sa maabot ni natong Sibya, no? Maabot kita diha sa dapit sa Buog, no? Ipil, sa mga Sibugay, dito sa Dipulog, pagadian paingon no dito po sa Lanao paingon, diri dapit sa paingon na dito sa Visayas no. Good morning yo tanan diha and God bless no. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw nining ato ang pamalandong adlaw-adlaw uban namong duha ni Archbishop. Special na kong pasalamatan sila diha sa kapilya sa Mintiring no sa Banyadero, sila si Ma'am Emma Filipino ug ang ilang kapitan diha si Kapitan Renel Asok. Good morning nyo diha. Diha sa mga kapilya sa Muntol no paingon diri sa ubos sa Pantaon, Lipusong, Kabatuan, Kalabayan, din dito speaker sa Kinuman sa Gimad no, din paingon sa Pulot no. Good morning nyo tanan diha. Labi na gyud sa mga naminaw diha sa Kabatuan no, nila ni Paridudong Tumataw sa iyahang pamilya, mga anak, sa ilahang mga silingan diha pod no, sa Mides, Duhay Lungsod, Tak-an family. Good morning nyo diha. Nila ni Sir Ayan ug Ma'am Jean Veloso, silang anak si RJ diha sa Kabatuan. Good morning nyo diha. Dayon na po diha sa Olario Village no, sila si Dr. Lady Mayres Perez, ug siyang bana nga si Kuya Aldrin Perez, ug silang mga anak si Adriana, si Paula ug si John Paul. Good morning nyo diha. Special greetings nako pod no sa mga naminaw karon sa ilang panimalay nya. Kanunay gani silang nagsunod no. Kanang kadakita namo, mapuinom ni sila pader, laminaw mi sa imong pamalandong. Lamin na ni sila si Kuya Alan ug Ma'am Chris Lubitania, si Kuya Ben o Ate Rafaela Estose das Bungbong, si Paridaril Estose siyang asawa mga anak diha sa Bungbong yapon no. Good morning niyo diha tanan no. Ni Nanay Helen Nobo diha sa Banyadero, likod gyud sa simbahan no, na diha yang balay na pud ang galingan diha no. Kung gusto mo magpagaling no, anak mo diha no. Barato na sila magpagaling diha. Barato pud ilang bugas diha no. Lang netong gustong palit og bugas nga mais og humay diha sa likod no sa tindahan. Tindahan diha no. Dayon katapusan akong greetings no. Belated happy birthday day no kang Father Marvin Osmeña no, sa ulog siyang adlaw na tawhan gahapon Friday dito sa SMT no. Dihay panihapon 5:30 ito yang panihapon nito. Lamian gyud nga pagkaon okay birthday gyud no. Salamat kay Fads no sa imong kamaayo ug sa imong pagkabuutan kayo nga magulang namo nga mga pari dinhi sa Archdiocese sa Ozamis. Again, belated happy birthday nimo Father Marvin Osmeña. Sa katapusan, isuon ang maayong balita ayaw kalimti nga angayan gyud kaayong pamalandungan, pamation og paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan igsuon ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa pulong sa Dios. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang mga dahon dili gayud malaya og timpo sa ating bunga mamunga siya maayong mga bunga. Igsuon ugma na usab uban sa pangamas atong mahal nga inahan Santa Maria nga gitawag sa mga misamisnon og ang Birhen sa Kuta, ang Dios magapanalangin kanimo kanunay. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.